Chacha, naay mo anak day. Sa'yo pud mo dira, nangibak na pud mo. Baba ni mo Chacha ha? Bata pa kay ka, makapila-pila ka istorya sa mga rago. Tama magpug ko ma. Unsay tama? Nga sige mo panglibak. Asal ni si mama o, dugay kumuli. Naan na punto sa mong silingan ba? Asal ni si mama, sige magpahimantay sa laing tao. Hoy, nakapit na ka? Ha? Saan sa? Si Juan ba, buntis? Napod? Oo. Baguran ako nabalitaan. Asa ka kabalitaan na? Ay, kabalo na kanako nung unsa akong trabaho mo, gina akong trabaho, sige, bantayan na nila. Sige naman siya buntis. Ay, kat, matingalan po ko na niya. Sagdi na siya mabuntis na siya kay talent na niya. Mau gani no, lisuda ning watay talent oy. Awa, maritis yung dad ko. Mau nang payat kay mga lawas kay kinabuhi sa uban ang bantayan. Dapat tayo pa kayo sa buntag ng martis na gabo, mabuhat yung mga barihanan ninyo. Dapat ilang bantayan ang oras sa tingkaon para manambok sila. Pero tanawa, si Juan na po nilang topic. Basta nabot nilang mabuntis na Juan nga naman ay banak. Dami no, sabi na mga barihanan no. Wanagin na ba? No, tanawa, nanghugas ng guro ng plato pero wapan na sabunan, mga kaldero pastang ituma. Ganina ako na siguro na baka bantay ka. Kana magos Nicole. Mao gid ga kuan permintig ga pangutanan unsay update ron si Grace Food kana pang bayhanan na. Martis ko kay ba na mo? Masis na ko sa mama bin, harag dito dira ba? Dinay tinuday. Hoy mama! Chacha, naay mo anak day. Sa'yo pud mo dira, nangibak na pud mo. Baba ni mo Chacha ha? Bata pa kay ka, makapila-pila ka istorya sa mga rago. Tama magpug ko ma. Unsay tama? Nga sige mo panglibak. Awa pre, yapas na siya anak. Pero panahon na pre, mama na ipatan sa anak mo. Ultimo gay bata kabalo mismo sa iyang batasan nga gapanglibak sila. Nang maritis magkala sila no? Kanang bata anak ba? Kadugayan anak suklan na sa iyang kwan. Mabino na ko mo ni trabaho na tagadol, maritis og mga tao. Mao man kita sila sa una pa. Manglaba manggaling na sapa kay isa ka adlaw. Maritis ang dako gamay ang labunon. Tawa. Yapas na sa anak ko. Mo Grabe po man na mga bayhana oy, no? Maritis, awa ko do. mo na mandan anang bataa ang mahimantayon ngayong mga ginikanan niya. Utro po na si Nicolo, wala iring tayo ba? Sige ragkuan. Uli ra ko nito Chacha. Day, bata ba yan na? Basin manabi na po na sa uban. Di ka muli Chacha, ikaw palaguta ha? Ikaw mo ba? Wala ba ba ako ikaon? Gauna ni mong marites. Wapay nilong agad to. O nagbabas na ka. Problema na po nila. Grabe ba imong bata, day, oy. Asa man na nakakatog ginana? Ay, karara pong makita niya sa mga TV day, basan dugo niya. Muli ka madali. Una na dito, masunod ra ko. Kada sunod mo, mahapnan, lagay punta. Sabihin na pre, tara na pre. O may po tayo makuha na nila. Mauman. Tara, mga tayo. Ato sa singaron. Tara, mga nila tayo managdo. Ay, nalagi. Ay, nalig. Pasay sige nagpasalig katong puna na tong Nani? iyaw. Manok dai sa iyang papa. Ay, nalagi. Ako ato, pinod. Kuha to antay bitaw ka. Andi ka di mo ay magnot kay dili ka. Ito. Yuday ka mo ulit, ma. Sige, hulat. Unsay hulat? Basta hulat. Ano to, day? Unsa to? Ah, santi ito rin eh. Bata man na. Mama! Ano ni mo? Habol mo! Unsa man ni Chacha?